Ipahibalo ni Davao Oriental Governor Nelson Dayanghirang pinagi sa Facebook Live nga temporaryo siyang mihulip. Isi Provincial Jail Warden sa Davao Oriental Provincial Rehabilitation and Reintegration Center. Human sa nahitabong komosyon sulod sa mga pasilidad sa milabay nga mga adlaw. Kinihuman iyang gipagawa sa usa ka executive order nga kasamtangang nag-relieve kang Jail Warden Apollo Conde sa maong posisyon og temporaryong gi-assign kini sa Office of the Governor tungod mao kini ang nag-una nga mulo sa mga persons deprived of liberty kon PDL. Tungod matod pa sa istrikto nga pagdumala niini sa maong pasilidad. Apan hikaron nito yung hirang nga ang pag-implementar sa istriktong pagdumala sa pasilidad usa ka lakang nila aron nga walay makasulod nga mga illegal nga kontrabando sa maong pasilidad. Giduga pa nga sa dihang nahibalaan sa mga persons deprived of liberty kon PDL nga gi-relieve na si Conde sa posisyon ay voluntaryo nilang gitangtang ang mga barikada, gilimpyuhan ang mga pasilidad, dayon mibalik sa ilang tagsa-tagsa ka mga selda ug gihunong ang ilang pagwelga. Ipaminaw sab ni Dayang Hirang uban sa mga judges ang pipila ka mga mulo nga gipasaka sa mga PDL ug parayon sab karon ang imbestigasyon aron nga matino ang tinuod nga nahitabo ingon man aron nga mapatuman ang tukma nga mga lakang alang sa kaayuhan sa mga PDL ug sa pasilidad.